happy birthday. May adlaw ka na tong tanan, ingon man sa labang makagagahong. Neng, happy birthday. Pasensya na jud ka nga, wa jud say ka pa pang regalo si ate ha. Balo naman ka, hunas pa ang dagat karon. Enjoy lang siya mo. Kahit total, kung naibitaw ka diya sa videokihan. Bitaw, happy birthday Ning. Hinaot nga, maulian na ka, mayo na ang imong pamati karon. Salig lang yun sa Ginoo ang tanan kuhaon ra gyud na niya. Basta may pagsalig ka niya. Kana lang Ning, og hinaot nga, sabta nimo si ate. Pasensya na jud ka. Happy birthday. Hello Ning, happy birthday. Hinaot maglipayan ka sa imong birthday. Ug ang tanan isalig lang gyud sa Ginoo. Labi na gyud sa imong balatian karon. Hinaot punta nga aduna gyud kaayuhan. Kay ang atong mga binuhatan pod nga dili maayo na ay connection sa atong balatian. So hinaot paunta nga magpaampuon ka sa Ginoo, magpasalamaton sa mga grasya nga atong madawat labi na gyud ron sa gasa sa kinabuhi sa imong dugang nga edad. Hinaot paunta nga ang Ginoo magauban kanimo kanunay o magahatag og malig-on nga panglawas o hapsay nga pangunahuna o hapsay nga pagpuyo. Happy birthday Ning. Happy birthday, manghinaot ko mga magmalipayong kakaroon sa imong birthday. Uban nilang mama di ana og sa imong anak o mga kaigsuonan. Dayon, daghang mga tao nga mabusog sa imong birthday, sa imong handa karong imong birthday nga unta ang tanan mga busog o magmalipayon ang tanan. O kay salamat sa Ginoo nga diin ikaw nakaabot kanang idara o manghinaot ko nga daghang pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi nga unta magmalipayong kakanunay o kanang imong balatian mawagtang na nga makakita tag mga nambang nga mo'y makawala ni anak. Happy birthday. Hi Ning. Happy birthday. O maghinaot ko na okay ang imong panlawas, maayo unta ka sa imong mga ginabati karon. O ampo lang sige. Kay ako nagtuo jud ko na sa pamaagi sa pagampo ang tanan jud marisolba. Wala man ang mga kuana basta magampo jud marisolba gyud ang tanan. Hugot sa pagtuo og akong ipangayo sa imuha na ayaw lang pa stress sige. Natural na aman jud sa ato ang palibot. Bisan sa atong mga pangunahon na ma-stress lang ta, pero i-turn dayon nimo sa positive na hunahuna ba ayaw pag-stay sa kuan kay naaman jud tay mga pagsulay na agisay kuan kun asa kay di maguna kuan kun asa gid ang atong kusog, ang atong strong ba sa atong pagtuo sa atong pausan nato pagdala sa mga naabot sa ato ang mga gagmayng problema. Bisan pa man sa mga problema o unsa pa man, mapasalamaton gihapon ta sa Ginoo kay kana gihatag dili tungod kay dili jud nagpawala sa paglaom. Unahon sige nga naa si God sa taas. Kita na ning kamot dinhi sa kalibutan, naa na siya magabay kanato. Sige. Ubos mo na ko, magmalipayong kasi ng adlaw na tawhan, bisan sa likod sa unsa pa mang mga gapnod sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Happy lang, uban man sa tibok ng pamilya o sa atong pamilya. Bye-bye. Magamping mo kanunay. Hello Neng, happy birthday. Hinaot nga malipayon ko sa imong birthday na tawhan karon. O ginaot nga mawala na unta na ang imong mga naramdaman, mga baladian. Hatagan po nakaugdagan pang mga katuigan, ampo lang pirmi na hinaot maayo ang tanan. Enjoy mo diha. Subuna ko, happy birthday. God bless. Hello Neng, good morning and happy birthday.
Ika-pila na nimo karon nga tuig na. Amping lang perme, ampo perme. Ayaw padala ng mga problema. Kay mga pagsulay ra gina siya sa atong kinabuhi. Normal gina siya sa toa. Happy birthday, strong lang perme o gunta. Maayo na ka na imong gibati nga sakit ug unsa na. Magampo lang mi perme kanunay para sa imong kaayuhan. Og daghang kayong salamat po sa tanan nga nakipaglaban jud ka. Tanan imong pagsuway ug unsa pa diha. Ampo lang ita perme, maor gina itong sandiganan perme. Happy birthday og enjoy ka sa imong adlaw nga natawhan. Hello te, happy birthday te. Ang ako lang maingon kay unta tagaan pagtaas nga kinabuhi o kanunay lang happy o unta ma-okay na imong paminaw. Kana lang, happy birthday. Ina, happy birthday tita. Sina? Sina, happy birthday. Happy birthday. Amping. Kay maulaw ka mong batita.